Ginoo ko. Tindos kay masinusang bata. Uy, kabugat man nimo. Ninaog. Ganyosos man na. Napadung sa bilahan. Ha? Ano man na? Hala. Siwang Kabantay Mrs. Wang. kani siya rin naggunit-gunit ani gahapon, di O ba? si Mrs. Wang Regina. Tawaga. Ginoo ko atong sulungon karon, atong sulungon. Tara. Uy. Uy, ang usa man. Dali lang nawal. Ay, nawala ang sakit. Balik ulit ko dito, balik. Balik kami ko. Unsa na ang bata, Ginoo ko. Balik kami ko bang balik. Balik ko din ko diha, Ginoo ko in town. Ano naman to ng bata? Uy, nga nung una na perminti. Sakit yun. Anong sakit man? Ninaog na. 1 month pa ninaog na. Ginoo ko. Agtuon na to si Mrs. Wang. Agtuon na to. Ustos gid ay siya. Tara. Lain. Yung saan nini paghilot? Mutanin. Tara. Ato na to. Ayo. Mrs. Wang! Hala, Isa man nasulod. Hala. Grabe Sunod ka. Angela sunod. Uy, unsa nimo akong bat? Unsa nimong bata? Unsa nimo? Nanawang bata ni usos ang bata og usang nang himo. Ana man na siya ising kay para mga kuan ang bata ma-relax man ang tawag na nag-vacation. Unsa nang ninaog naman sa bilahan? Nga Gani. ninaog sa bilahan. Kaya Ano ang ni? bata jud diri man na sa kuto-kuto nya munaog man na sa kuan sa bilahan kay nag-vacation ang tawag ana. Dili ko ni mainad og vacation ha kay ngano tanawa pagawas na siya 1 month pa lang murag wa ka uyon. Tanawa oh. Gunit yang tiyan lain. Tanawa. Unsa nimo ni? Ikaw ra ba naghilot ani ha? Ni usos Gibayaran yan. ba kag tarong tapos inana ka? Oh. Ay kuan man na kanang Usi kuan. nag-vacation na gina siya. Ang bata man good every kuan daw pag mahilot na niya siya every 3 hours nagalakaw-lakaw na siya sa sulod sa tiyan. Dili ko mo tong makalakaw kay ang bata pag mugawas di pa nakalakaw mukamang pa na ngano ni sa imo nilakaw na. Imposible jud kaayo nangilad ni Ay, nangilad. dili nangilad. pag baka- nanay mong anak, pag naglakaw-lakaw na sa sulod, gifted ang imong anak. Dili ko ni mailad jud og gifted. Suma dili ka naugo naon ni naog nao padung na sa batiis. O tanawa yung Mahimo ning bagdak, dili Usaw man pwede. nimo karon, usaw man nimo. Di ko maunsa ning bata kargo di konsensya nimo. Oh. Dili wala. Ipaano ti ka? Ipatulpo ti ka ha? Dili tuuhi ko. Ayo si tulpo, tuuhi ko. Daghan ko Dili mga na pwede nga makuan ang bata kay gusto man ni makitaan sa iyang amahan. Isig nabulag na may ato gusto niya makita ni. Niya niyon na nimo imo ning gikumot, mangungumot gyud ka di ka mangingilot, mangungumot gyud ni siya. Dili kuan to siya nako yung mga gipangbuhat ato kay para ang bata ma-relax ang ulo, ang tiil, tanan. So nibali to siya kay nag-vacation lagi. Pero nga na pero nga nanam yan tiyan og vacation. good Oh, bit. tanawa. Tanawa sa i-check sa i-check. Ay, unsa man ni? Ulo. Ano sa man ni? Ano man yung ulo? Dili na mao. Ay, di mo. Sana po napamato na po to. Dili na mao. Kani. Oo, unsa man na Di o. ora di kay kakayahan ani. Mm. Di na jud ka kakaya minani nga kuan oh. Oh. Ang gusto niya mubalik og sakay, ang gusto kay usos sa Pasaka na kayo. grabe ka usos sa Oo. mga naman imo ni gibira. Ay, nakoy teknik ana para musaka na siya. Oo. Kuan ka to dong kuan, mag-handstand ka, niya ibali mo, us-us na siya in, kuan lang, 5 seconds lang. Unsaon sige sige. Unsaon. Siya, oo, asa man ni, place diri bi. Mm. Handstand daw ka, dili. Unsaon? Ani mo buhaton, ha? Dili, si. Kuno sa tanaw sa dito. Ani mo buhaton, tinko ka dili. Handstand ka. Ana lang ka. Ya, isadlik imong tiil. Tabangan ta ka. Hala ingon ana. Ana lang para mo balik ang bata. Uli tabangi ko. O sige tabangat. Kun ato na di ay, kasimple. Sagdahin ako mga bat dila. ha? Ingon ato kasimple na di Dila ay. simple oy. Sige. Ugoy. Anak ka, mutuwa. Mubalik ni ang bata ha. Mubalik ang Kailangan mubalik ang bata. Pabahala dira, tuwad dira. Tuwad dira si tuwad. Tuwad jud dira ising. Tuwad. Balag, oo. Ulit iyang ko ana. Tuwad ising ana. Tuwad ana. Nga ibalik ka anong ana, ibalik daw ka ana. Uy. Uy dapat. Uyog daw na siya. Uyog na siya. Mubalik ang bata. Mubalik ang bata. Balik Ana. Bali-bali na siya. Nugduk-duk na siya. Ana. Okay na feeling nimo. Okay na. Kasi yung feeling. Isa ka na. Isa ka na. Isa ka ng dugo. Ay, okay na to siya. 5 seconds lang ako gingon. Okay na dong. Kasi feelings nimo. Kasi feelings. Sige na Kasi feelings. para sa content. Oo. Nalipong ko. Nalipong shit. Dala ko barangay. Okay na to siya. Ana dyan na yung kuan effect. Walay klaro ni. Nato ko na may klaro nga gunato dong kuando sa Walay klaro nga man. Tama ra to siya. Ay, mo jud gipabunog ang mga ang bata sa tiyan niya ba. Batuhi ko ninyo. Pila na katiyan akong nahilot. Wapo na Ang bata, ang bata, ginuko. Ang bata.
Asa man ta kadalon? Sa ato ta, ayo sa barangay ta. Sa barangay nga Oh, naman. kay pasumunan ti Ay, ka pasuwan tapos na lang. diretso na lang ko sa BHW. Di lang ko muuban. Ubanimi. O panimi kay ikaw utan awang bata o ni usus na gyud ng bata. Tama man to ko mga kuan ba naman ko nasa kong libro naman ko. Wala na din sa mong libro. Ninaog na mahimo na ning legs karon. Dili lagi ato uy ko ising nag-vacation lang Oo, na yung ana. anak. Nag-vacation lang na siya. Di mo ko siya ka-vacation sa gawas, so mag-vacation na siya sa ilalom sa tiyan. Vacation sa man ni nanay passport kay na vacation. Sige sa barangay ta. Sige barangay ta. Ano naman, pasamunan din ko nimo. Sumunan ti kanya BHW din ko diretso. Ayo. Ayo. Oy, dayon. Ay, uy, nausa man ta. Uy, wala pa video niya. Wala pa. Uy, Pwede uy, na. nausa ko eh. Uy, nausa ka. Nausa man. BHW. BHW. Sa BHW. Very healthy women. Very Very healthy. Dirita. Kuan barangay health. Ay, dala mo. Ano man? Kay COVID ba yan? Di ko nagkapasod sa balay. Dala ta story. Ah, Uy, okay. kami da palikuran sa ocean. Okay, luoy ka Ay, kayo buntis. Istorya sa akong sa kuan. O saan ako pagkabalo ko di mo istorya ang sinahitap. Isumbong dira kung Sumbong diha. Nagpahilot ko sa iya ha. Ay ako di ay. Buntis ka, nagpahilot ka. Oo. 3 weeks gipahilot na ako kay ni Naog. Nga karon kay pag gumaghilot niya ni samot og Naog, murag wa na kauyon. Wala na gyud kauyon ang bata. Di dyan ni maayo, Wala da. usa dapat maayo ani. Paano nagpahilot? Makasa ka nagpahilot. Sa iya ha. Akay lisensya maghilot-hilot? SP pa, SP. Lisensya. SP di ba? SP pa daw siya. SP kumpiyansa kay ko SP man siya di ko may license. Drivers yung pasabot? Oh, SP ba ka ng SP ka ng sabo. medical na. ay sa Lisensya. medical. Wala pa SP Sa pala. mga nawa mangingilad jud what? ka Ay dili tanaw. ako tinuod yun ko. Ilag ka pa, ilang ka na magkaso ani kung unsa ning bata. Di tinuod lagi tinuod ako. Pasudlami. Dili ko pasulod kay COVID. Makaya gid ang kunti. Dalang ka, mas maayo ng tindo. Mas na kay parakuan, maano na to siya matanaw. Ubus na jud. Ubus na kay sa katanan. Ang Ma-feel na ko na kung tiil mo. Ako daw ako sang kuoton ha, kung ang sa bang tiil. dili na Na feel mo? Na, No, na-feel ni mo no. nana jud. Mao lagi na ako na. Ana? Na? I-push na nato. Ayaw. Saka. Ayaw sa ipusok Gusto saka. ko ipasaka Uy, pasaka siya. BHW. Mm. Pasaka na to, Ron. Ipasaka siya kay ganina, ipasaka ko wala gyud gyapon ni saka. Di na Yes, katong please. tama man to ako. Amo mo tong ginatawag. Ang gibuhat ng good niya kay gipatuwad niya. Patuwad na ako. Ang tila sa taas. Mubalik ba? Tanawa sa kasalbahis ang manambalaya. Ma-high blood ni mo Oh. sa kang dugo. Tanawa Di tama man to ako. Kuha mo gitong tawag ato kay organic kuan ba? Organic Usa organic na ba? Organic na ba? Balihon mo ang buntis. Amang ko Ako ispit. rin bahala ni nakay pangbayad. na ay wala. Naa siya pang bayad. Pahil mo na ko siya. Gold akong pahilam sa iya para kuan. Makabayad siya. Dato man din mo. Ayo repeat dira. Sa man ni? Itlog ko na. Tay pasaka na to ha. Karunga ha. Ginhawa, Bayad ya, ginhawa ugol. misis. Ginhawa jud. Saan? Inhale. Unsaon? Inhale daw. Exhale. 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 Inhale. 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 Sige pa, inhale. Inhale lang ha, inhale lang. Ayog exhale, inhale. Inhale. Oh. Inhale. ano, Inhale. Ah, Inhale. shit. Inhale ha, inhale. Hapit na ni saka na. Ano ni sa kapita hala? Kapit na mo balik ka. Kapit na siya mo balik. Isa pa. Inhale. Ingon ko sa imo tama jud sa BHW. Inhale. Ano? Inhale. Ano Edwin? Inhale pa. Edwin! Mali ang pangalan. Mali ang pangalan. Ano? Saka na. Ano ni saka na gamay. Ano sa buhaton tawagon ang mga amahan ani kay tulo man gud ni tira Ay, tulo. Agoy tulo. Gisa ni first. Gisa una. Ikaduha. Ger. Si Bear. Ang Okay, last. katulo. Si good morning. Doy. Oh si Duy. Kisay amahan. Kasi may aman anak basig laylay nagnaw. Basig three-headed monster na imong Alam alam mo ni. kay pagtira man gud sa ko kay tulo man gud sila buntag si Juber. Utto. Doy. Agoy gabi si Dwayne. Bigaon may lang gihilot na akong tarong kay bigaon man di ay. Ikaw pa pagutan na bisig tulo ka bukulo. Ala, triplets. Ha? Si triplets. Triplets. Uy, anak niya one na daw, isa daw ka One buo. plates. Oo. Triplets. One plate. Sa tablet. One plate na daw anak siya. Siya may nagtambal kay si one plate. Triplets na Walay kat. Triplets na gunitan na ako. Triplets. One plate lang gud ako pagunit. Mo ko ni palit og plato nga na triplets man eh. Wala kat. Drama dira. Saka po natin. Huwag saka! Kabalo ko sa Ano amahan. madaot ang naong anak. Kabalo ko. Isa man. Si G. Si G. G ay. Oh, si Gigi di ay. Isa pa mo na pila. Si G katong ipaitan kalo.
Talipod ko. Chan man to. Pangumpat man. Okay na guro na misis. Okay na. Okay na, misis. Okay na. Pangkupat to. Pangumpat. Okay, isa ka na. The 4 plates lang. 4 plate. Pat nakaplato. Tara na. Okay na. Okay na. Naka-relax ka? Ganong gidala man ko nimo dire, ganong gidala man ko nimo dire nga wa man ni ayo si BHW. Mugani ang BHW kani manghihilo. Kasi Kamu mini- mga pakakon kim ingon nga 1 plate. Kamu. Nya pag imo nimo 4 plate na food. Usa man na, Wala usa pa ka to ng tinuod na. plato, wala Wala pa. man tuo magkanina wa man ni lisensya. SP pa manggod pero pag SP naka kuan na under surveillance Ay na na. bayad. Ulat la ako imo kuha sa kuha. Ay kabala ka tagaan ta ka. Ibayad na ha. Amo nang gibayad Uli na mo. Pasalamat ka bayari ko ato, pasalamat ka. Kuan ta ka. Gini mo niya. Tama ko dito. Giyon sa kagi. Unsay mahitabo sa bata ha? Awa. Maghimo tag bata pon. Kitang gagyan. Kitang duha maghimo bata awa. Pangitag doon. Once sa Batanggal ni kitay mahimog bata ha. Sige. Iandam na imong pamato kay mosulod yun na sa akong bilahan. So wala na yung prinsip ron. Wala na. Unay-unay yun eh. Tungod na niya. Once na makuha niya, tulungon to yung nga nakapantir ako. Diba? Masadista pa ang BHW. Unsa ang BHW? Kuan ka nang kuan kay siya. Unsa meaning? Basta BHW Ano kuan. meaning? Be careful in my heart. Walay kat, walay kat. Pasi na ta? Pasi na. Pasi na. Basta ako'y bahala na. Ng mga tuba-tuba. Unsay meaning sa BHW? Beautiful household workers. Right. Ikaw, ang meaning ng BHW. Very house worker. Ba't yung sa parang bata?